Okay. Sino ba? Ay, sawa niya. Ko. Lulog bangag do. Pembana medot-dot. Medot. Ibang good. No? Dari. May bangag ari. Sa Tagalog pa kuweba. May kuweba dito. May tao. Ngita man. May tao kayo po. Masa? Tuh. May tao. May ako. Wala. Takot. Ada yang salut. Tuh. Okay. Sino ba? Ay, sawa niya. Kuhog sawa diyan. Sawa niya. Kurang ini kan sa. Era sulod pud bang yan sa waga. Tok silo. Tuh, udah tuh namanya. Itu anu. Itu ayam. Ada lebih pada ayam sulod ki hadlok me, no. Lalom kayo lalom. Masa lalom. Doon, tak video na kag di tao. Ayo kita ha. Ini no. Kalat ko nung kita ba na git niyo. Sawa niya. Mahulog ba cellphone natin? Gaya dah. Kuha dyan ka dito. Ikaw usa. Ikaw ra kung suguon. Nami bagong tinumbanan ba dito? Nani. Ay gisulod ay ni. Sabi ko niya. Tukulot ta. Ikaw? Kurata po pa ito sa. May spot. May sawa na mo. Oh, kurat po sa. Araw. Teke, simiton ka niya. Kung lagi. Ano si gani? Sigay na. Imong kuwan. May Video. hindi pa maklaro. Ano hangin dito? Perong kuan. Parihawan rep kilid oh. Wala sulaw man og gawaan ispatan. Sulong. Opra. Teh. Nitro dah harap kilid-kilid pwede hayang pwede kilid-kiliran ba do? Wala hanap. May dako yung langob diri. Mga tanggaman eh. Kawas pa ito mga anggam na ba ito mo ganta? Oo, ano sa lab. Ang mga dakan ito niya. Maana. Malay.